kayo akong tarak-tarak. Ha! Nindota jud kay niya ko tarak-tarak ko si sure jud ko ba si damulag masundog-sundog na po to ani basta makita siya. Kung dili siya masundog ani, iya ning kwaon. Pero di na ko to pahulamon ani oy, kinindot kay ni oh. Magtuyok-tuyok lang na siya pag mudagan na ni siya. Ah, dili dito na ko si pailamon ani kay sayang kayo og maguba. Buhat na baya ni sa kuwang papa niya bagong ipahulam na ako maguba. Bahala siya. Nindot kayo ni mudagan oy, tanawa ra ko ni oh. Oo, magtiyok na. Tiyok na siya. Pero hinayin na ko sa pagdula kay mabugto man na ayang mga tukog. Tanawa o, nindot kayo na o, magtiyok na siya ang mga tukog niya ah. Nindot kayo niya kung dulaan o. Taon taon mudagan oy, pangit lag porma. Pero okay na ni, kinakoy panghambog ka Jikoy nga nako inani. Kabalo jud ko dito kabalo mo himo ginaani. Posible kay siya di maibog aning ako ah. Wa man kita iya ha. Oh, gwapo kay ko padagano no. Nye, muliko pa gyud. La kanindot oy. So kay mudagan ang tarak-tarak ba. Adtuon ako sa Jikoy, ako ning ipanghambog sa iya ha. Para masuya siya. Lo, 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 lo. Alo, naa lagi kay imo koy. Na, man jud kuya kuha, gibuhatan ng kuha ni Papa. Kanay mo abi, unsa man ay mo ah? Mas gwapo man ni ako sing mo ha. Mas guwapo kani ako okay ni mga tunok-tunok. Tanawa. Lagi tunok-tunok iya ha. Imo ha? Unsa man ay mo ha? Mura man na mga nasukuan mo na mga limusito. Unsa man kay manundok bang ka? Ha, nanong ako pa'y nanundog. Ako may nakauna ni koy. Ako may nakauna. Kisa may nagimo nang imo abi. Papa. Sindugiro man imong papa oy. Giro pa akong papa. Hinay, mangguro na mo dagan ni mo. Ah, Ako may dagan na na. Kusog ani 120. 120. Basin 120 kay 100 ang tingog niya. 20 ra ang dagan. Di man ni kay guro na mo tuyok ang ligit. Dili mo tuyok nga matuyok pa na. Oh, Lo, mutuyok pa ba eh? Kita ka na. Imo ha? Unsa man na imo ha? Oh, mura man na mga limusito ang gimong barbecue. Ayon kay koy. Sige lang, atis kusog mo dagan. Kusog din na mo dagan. Oh, Ako daw ng sulayan be, kani daw. Sige. Sige daw. Sulayan daw ako na imo daw be. Tanawa atis tingi. Di daw be, tisingan daw ako be. Di daw be, di daw be. Tisingan daw ako. Awa kusog kay mo dagan ako ano. Ala. Dabs, kuyawa ni mo ang tarak-tarak. Uy, mura lagi mo nananggan. Maibot ang hawa. Hala, giunsa mo na nimo koy? Maibot bitaw ang hawak karon, giunsa nimo nang ako ah. Maayo pamanggod ni. Naibot ang manggod ang hawak aning imuhagon. Na, di lagi na maayo ba? Ikambyo na lang gining imuha sa kuha. Dili kong sugot na ikambyo ni mo na Sa ako na, guba naman na. Guba na okay kanina no. Oh. Di, koy, imo man ang giguba. Dili na lang ako ah. Ito mo na, Kambyo na ta. Tara. Guba naman na, imo man ang giguba. Na, dili ko sugutan. Wala ka dira. Ambi na ba? Wala ka dira, dili ko. Ambi na ba ang na? Awa na, imo nang gibustak, imo nang giguba. Ako na gini mo ah. Ambi na damulag pa. Gibuhat na ni Papa sa kuha. Bahala ka di, ang uli na ko. Daw, Bing? Padaganon doon ako, Bing. Dili mo na yuli sa kuha. Labayon ako ng sinilang eh. Hala! Awa ni Jikoy, oy, imo mang gilabay koy. Oh, nakoy dulaan na niron, mandamay mo ka. Patay kang kuya na, isumbong na kaw niya. Da, tagam ko ba? Dili man mo iuli, be. Bre.